Mga kapuso, sabay tang ma-inspire sa storya sa kinabuhi sa atong makauban karong buntaga. Sanglit taliwala sa iyang kapansanan, wala kini nahimong babag aron makadiskarte sa kinabuhi. Ato makauban si Janry Fourth Torrion, gikan sa Iligan City. Janry, mayong buntag kanimo sir og welcome dinhi sa atong GMA Regional TV. Kamusta ka? Okay lang ko. Okay, may buntag po sir. Okay lang kay Midri sir. Maayo sir Janry, kay anaa ka sa mahayong kahimtang. Pero sir, unang-una, give us a little background sa imuhang kinabuhi ug paunsa ka ba nahimong PWD? Kanang since when I was 14 years old kanang na aksidente ko dito sa sa Maynila, naigo ko sa bako. Katong iyang pangkalot bitaw katong bakit man guri tawag ana. Ang bakit mo to pag tuyok sa bako, naigo niya akong left arm. Then pagbunal na ako, na-bounce ko, morning na patulpod ni kay nakuan ko sa poste. Sir, kanang nangita pa kog tabang ato sir kay wa man ko gitabangan sa operator sa bako. Ako pa ning gibit-bit niya akong nakuan nga kamot, nidagan ko. Then ay nagkusang loob nga driver sa dump truck mangguro to. Naluoy pud sa akong kahimtang kay wa man ko gitabangan sa driver sa bako. Pasagdan ra ko. Dugay po ko sa ospital. Nawata na gani ko paglaom kay ang mga kuan po kay binilag namatay na ko kay na-aksidente ko alauna sa udto. Then naoperahan ko murag to sa kadlawon. Pero katong pag-adjust ko gioperahan nakamata pa man ko. Naadyo ko ihangyo sa mga doktor nga binlan ko balag tulura ka tudlo kay para makasulat ko, makatiwas ko eskwela. Mao gyud na akong gihangyo sa doktor. Diyang nahitabo ang aksidente, Sir Janry, kamusta sa baka ni atong tungura? Labi na, katong ga-recover ka, sir. Sir, kanang dugay pud kay nako ni nadawat jud mo almost 2 years ko nagkulong. Wala ko mawala ko magpakita sa mga tao. Then sige ra kog jacket. Pero niabot ang time nga murag naay nagbumong sa kuha nga ug mag-ingon ana ra ka permi, wala kay maabtan. Diha ra ka permi magkulong ra ka wa kay maabtan sa imong kinabuhi. Unang murag gisulod sa akong utok, hala ko no, maging ani ko permi magulaw-ulaw. Wala ako'y mapadulngan mo nang ato nga time gidawat na nako kung unsa ko kay dili naman mabalik ang mga panghitabo. Sir Janry, gawa sa imong pagka-PWD og mga naagian, wala kini nakababag sa imuha ug makabilib ang imuhang dedikasyon sa kinabuhi. Pero sir, unsa-unsa na ba ng mga trabaho ang imuhang naagian human sa aksidente? Daghan kong diskarte sir uy. Kay nagkuhan ko sir kanang sa una ako yung main jud nga pangita kay mag-layout artist printing. About sa printing then abot sa pandemic nawala naman kay wala na ba klase din. Akong trabaho is magbuhat og ID, magbuhat og mga lanyard. Karon sa pagkakaron balot jud akong kuan, balot vendor, balot jud akong panginabuhi mamalot. Usa sa gikabiliban sa imuha karon Sir Janry ang pagpamaligya nimo og balot. Unsa ba ang imuhang diskarte ni ana? Sa tinuod lang lami biya jud akong balot sir, was charge jud sir kay dili man pareha man lasa tanang balot pero suka ra jud sir. Mo na magbalik-balik sila. Saon magbike ko masaka nang mag-deliver ko magbike sahay na magplastar ako dito sa akong plastaranan, nag-abang ko pisto sir baka nang matagab suga ra gud akong bariyan. Pero actually daghan yung magpa-deliver bike ra akong gamit taon sir. Grabe no nga bisan pa man PWD ka Sir Janry, grabe gyapon ang imuhang diskarte sa kinabuhi. Pero sir, kinsa ba ka gakuha og inspirasyon o kusog nimo sa kinabuhi nga naningkamot manggayud ka? Sa akong anak yun sir, makita na ko akong anak sir, grabe. Wala ta nang kahago na akong nabatian sir. Magtanaw manggugos akong kaugmaon sir. Dili ko maningkamot sir, dili ko makabuhi o dili ko makahatag sa kinahanglan sa akong anak, sa akong asawa. Mo nang kuan jud kanang sila jud akong gikuag kusog nga makahalin jud ko kinahanglan kog mahalinan karong adlaw, kinahanglan maurot akong baligya para pag uli na ako nakoy madala gatas, madala diaper, bugas, mo jud na sir. Dagan ang mibilib sa imong diskarte Sir Janry tungod man nga taliwala sa imong kalisod nga ginaagian karon aduna gyapon kay diskarte sa imong kinabuhi. Karon sir, aduna ka bay mensahe ngadto sa mga gasuporta kanimo? Kuan kanang sa mga taong nagtabang sa ko, sa mga nagsuporta sa ko,
Daghan jud kayong salamat kay bisan tuod nga wala pa kayo kuno na ilan, wa pa mo ka kuan jud sa kuha kung unsa kong pagkatao. Inyo jud kong gisuportaan kay tungod nakita ninyo akong pagpaningkamot bisan tuod na ako'y kakulangan sa akong panlawas. Pero para sa pananaw sa uban, kuan ka ng kumpleto ko. Kay kaya man ako motindog sa kung kaugalingong mga tail pagpaningkamot. Sa mga sama na ako nga PWD diha kanang ayaw lang mo pawala og paglaom kay kita tanan naman gyud moabot nga challenges, struggle, maatura na ma-overcome kay kauban sa Ginoo magampo lang ta nga kauban ng Ginoo nga ma-overcome nato tanang struggle ug challenges. Dagan kayong salamat Sir Janry sa pag-share sa imong storya dinhi sa At Home mo GMA Regional TV. Panghinaot namo nga magpadayon ang mga panalangin nga imong madawatan sa umaabot amping kanunay. Salamat kayo sir, God bless sa natong tanan. Laban lang ta sa kinabuhi adya. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home mo GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.